Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Naman ko ko'y nadunggan nga ningon, imo ako nga giluwas. Gitubag. Mao na di gid ta mangahas pag-ingon answered prayers, unanswered prayers. Wa gyoy pag-ampo nga dili tubagon sa Ginoo. So hunong namo anang pag-ingon unanswered prayers. Labi na gyud mo question pa jud kas Ginoo, Ginoo kadugay na nakog ampo, wa man gyud ka mo tubag. Wa man ko nimo tubaga. Ana. Ang Ginoo basta mangayo kita niya, iya dayon tang tubagon. Pero ang tubag sa Ginoo mga igsoon, at least tulo ka klase in general, na ay yes, na ay no, na asay wait. Oo, dili, o paghuwat. Sa inyong paminaw, ang tubag sa Supreme Court karon sa impeachment, unsa may ilang tubag? Yes, no, or wait. Wa man sa di mo maminaw. Na naman sila'y desisyon ang Supreme Court. Gani karon nagkagubot na ang mga lawyers o dili lawyers, labi na gyud ang mga members sa House of Representatives, lower house, hasta gani ang Senado. Naglibog sila kung saan nila pag-react. Kaya ang giingon sa Supreme Court, kining inyong impeachment nga gipadala sa Senado, kanang fourth impeachment, unconstitutional. Kay nakalapas siya sa gitawag og 1 year nga bar, na kon kada tuig usa ra gyud ka impeachment ang i-file para sa usa ka impeachable official sa gobyerno. Nya kay upat naman kabuok, nya ang fourth man mao'y ilang gi-proceed. Katong first, second ug third mao na toy ni violate sa process. Ana, nya ningon sila paghuwat lamog 1 year. Wait, di ba? I-refile ninyo ini ka February 6, 2026. Wa man sila moingon nga ayaw i-impeach ang kanang Vice President. Pero iagi lang sa process aron mahimong konstitusyonal. Kinsa may maka-interpret sa Constitution? Ang Supreme Court. Mag-away tang tanan, mga lawyers, mga legislators, mga executive branch, mag-away tag unsaon paggamit ang balaod, inigtingog sa Supreme Court, mauna na ang balaod. Pero nganong gi-question man ang Supreme Court karon, kay nanggawas na ang atong pagkayawanon. Kanay bang atong yawanon kinaiya? Nga hasta Ginoo questionon. Questionon magin atong Ginoo, Supreme Court pa. Tanawa. Tanawa ng colors imong buhok. Imong gi-question ang Ginoo, ngano man Lord nga ito man akong buhok, gusto man kog blonde. Ngano man Lord nga niputi man akong buhok, gusto man jud ko katong itom. Tanawa nang nahitabo sa imong kilay. Gi-question nimong Ginoo, ngano ingon ani man ni Lord, gusto ko kani. Ana. Gi-question ang naong, gipaputi ang naong nga brown. Hasta pagani ang atong genital organ or genital biological constitution, ang female nga biological constitution ilisag male, ang male ilisag female. Gi-question ang Ginoo. Di ba? Hasta sad ang mga asawa, questionon ang Ginoo, nganong nakabana man kung ingon ani Lord, nganong gitagaan man kung nimong bana ingon ani. Ang Ginoo, kuwang na lang mo tubag, ako ay naghikap-hikap, ana, ikaw may gasigi, gunit-gunit, ana, tinukangay mo dito sa hagunuyan. Tos kasagingan, niya karon ako imong basulon. Kanang mga inaana ba?
So kinahanglan ka mao detang muila kinsa ang superior. Mao na sa atong pagampo, pag-ingon sa mga tinun-an Lord, tudloi mig ampo. Unsa may pagampo ngingon Kristo, amahan namo. Kinsa may superior, ang anak o ang amahan? Sa kana pa lang, starting pa lang daan, amahan namo. So kitang nagampo, muilatang ang Ginoo atong amahan, superior kay nato. Gibutangan pa yung ingon, maghari kaunta namo. Kinsa may superior, ang hari o ang subject? Tubag? Giling imong tupad. Ingna, subject ka o hari? Ingna ko no. Unsa man ka, subject ka o hari? Na. Nya walang ni gibutang dinhi kay gospel man ni version man ni San Lucas, ang kompleto nga version tuwa ni San Mateo. Ang sa San Mateo, pag ingon maghari ka diri, moabot ka namo imong gingharian, niingon dayon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hari guna nimo tumana. Karon nakadungog ko naay usa ka lawyer nga ni-criticize sa Supreme Court's decision nga one-sided. Nya naghimo din siyang dali-dali og kanang apology letter. Nga naman, rule din as mga lawyers. Kamo mga lawyers ba? Kay bao mo ani, ako di man ko lawyer, canon lawyer ko sa simbahan. O kami nasad may role po parehas inyo. Ayaw gyud question na ang Supreme Court, labi nag-lawyer ka. Kay nga naman, tangtangan kas imong pagka-lawyer. Kay gikan pagod first year nimo pag-eskwela, nahibaw na ka nga ang decision sa Supreme Court is law itself. Gilinga imong tupad na lawyer ka. Oy, daghan kay magpaka-lawyer. Wao na karon. Hasta gani ang mga lawyers o dili lawyer, tungod ani atong pagpaka-lawyer, di na ta kamaong mo interpret unsay immediately. Nanay uban maingon, di man guna siya immediately nga karon dayon, kay wa man nay timetable ang immediately. Anya ang forthwith mo inay timetable. Ambot nga unsa na mo diha. Paglalis mo diha. Pero kamao ang tatang mo ila kinsa may superior. Mo nay gustos Ginoo adto ta mangayo sa superior nato. Pariha ning example niya diri. Ang tao nga way pan, nangayo siya siyang higala nga way pan, ang ana ay pan. Ang iyang gipangayuan ni say no. Pero bisan pag no na ang answer sa iyang silingan, wa gid siya mauwa balik-balik og pangayo. Nagpaubos siya, niantos siya sigig pangayo. Matod pa ni Hesus, mubango na lang ng imong silingan kay gihasulan na nimo. Labaw ng Ginoo. Ang Ginoo di man hasulan nato magsigtag balik-balik og pangayo. Mao bitaw ang iyang gitudlo nato, ang kalan-o namo sa matag adlaw. Aron kada adlaw mangayo gitas Ginoo. Naman say uban nato mingon, ang kalan-o namo sa matag tuig ihatag kanamo karong adlaw. Ayaw na. Napagani uban ang kalan-o namo sa 10 years ihatag karong adlaw. Kana ding mag-worry ka for 10 years. Unsa kahay ipa-eskwela nako sa akong anak, hala na mabdos na sad ko, di ana rabay tulo diri, hala unsaon ako pagpa-eskwela ani. Kanunsa pa man mo eskwela ang imong gimabdos? Siguro mga 7 years, 6 years. Nya tungod sa imong kawori, moingon na lang ka, ipa-abort ko na lang ni. Kay di na nako kaya. Mao nang kusog ang abortion karon because of worries. Kay ato manggong tingbo ng atong pangayoon, kita na may nag-project sa future. Dili naman ang Ginoo. Mao na ang gusto sa Ginoo karong adlaw. Mao na karong adlaw palit mog slot karong adlaw. Og naamoy 100 pesos diha, palit mog slot karong adlaw. Ay nang paghunahon nag-ugma kay wap ay siguro maugmaan pa mo. Unsaon man ang imong kwarta matod pa ni Hesus nga imong gitigom, unya di na day kakaabot ikaugma. Ngilinga imong tupad. Ingna siguro kang maugmaan pa ka. Ingna siguro jud ka, maugmaan ka. Ana.
kay matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Tungod sa atong pagsupak-supak sa Ginoo, yano natong supakon ang proseso sa atong konstitusyon nga maoy naghatag og tinuod nga kalinaw unta og kahusay sa atong nasod. Atong supakon. Supakon nato hastang mga traffic rules and regulations mao na mga bangga na lang in town. Supako nato asa i-parking ang sakyanan. Inigpalit nimong sakyanan naa ginang requirement asa imong parking area. Wa gyud ibutang ang imong parking area anhas karsada nimo ibutang. Nganong daghan man kay nagparking sa karsada. Sige, igpalit nimong sakyanan, inighatag nimo ngadto og picture asa nimo i-parking. Dihas karsada, ma-aproba ka. Mga bakakon kay tasyanan. Ngilingi ako no imong tupad. Ing na hay man karon nagparking. Oy, mga buangon kay palit-palit og sakyanan, habul-habulan pa anha sa karsada nga public road ibutang, mga wa mo'y batasan, mga mapahimuslanon, kwarta sa nasod inyong gipahimuslan kinsa may nagsiminto anang daan. Ang buhis natong tanan, ganong ikaramay ni occupy anak. Buangon ka. Ya daghan ra ba kay mo maglinya diha? Na, salamat ninyo ha kamong namalit og slots. Salamat gyud kayo. Pakpakan natong namalit og slots. Mao na ni ang atong update. Ang atong Grace maron atong slot no, Grace. 700,000 atong gibaligya nga Grace. Kay nganong na 700,000 kay naatay 70 million pang utang aning atong kumbento. Nahuman na ginang atong kumbento. Sige na tagamit diha. Pero ako wa pa jud ko kahigda diha. Nya kay ang pari nga mosunod dinhi di man siya mudawat sa 70 million, ang iyang dawaton ang kumbento raman. Sige lang, siya'y muhigda sa kumbento, ako'y magpasan sa 70 million. Nagpakauwaw na kog maayo ang nagbaligyag slot sa original budget katong 35 million. Nahuman nato ang 35 million. Nya kay daghan man tag add-ons, hala sige, padayon kung magpakauwaw ani ha. Pero salamat sa nitabang nato. Ang atong halin niabot nag 17,640 ka slots. Napay 682,360 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Ang kalan-o namo sa matag adlaw sa tisumpay ihatag kanamo karong adlaw. Ug naa mo dihay 100 pesos ihatag karong adlaw immediately, dili forthwith, immediately. Nawa ba maningog ay? Nya aduna ni 70 slot challenge nga tag 7,000 84 na ka 70 slot challenge atong nadawat. Ang ato sang Sitio human naman to natog palit tanan, nakahuman na sa tag duha ka balay atong tan-awon sa Makadiyot. Mao ni ang unang balay ika 52, mao na ang before niya, ang after mura nag CR di ang pagka-picture ang pagka-picture ba o niya. Ang sunod, ika-53, di gidin taon balay nga puyanan. Pero pag after, nindot na siya. So, pakpakan na to ang nahimos tong balay. So, 8 na lang kabuok ang atong himuonon, Sitio Niya, salamat sad sa nagsigi og palit na to og nag-support sa atong YouTube. Ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, 258,000 ni atong subscribers. Sige lang gid mo like, share, subscribe nya. Ayaw i-skip ang mga advertisement aron sad maka-income tag gamay nya, daghan sa tag mapaambitan sa tong humili nya. Last June, month of June, nakadawat na ta sa atong share gikan sa YouTube, niabot og 210,000 kapin ang atong nadawat. Pakpakan na to ang YouTube. Magamit ni sa atong atong kaning expenditure sa charitable expenditures.
Ako sa ding i-appeal dinhi ang atong effort diha sa atong paghimo anang atong Columbari. Ang Columbari areas karon diha speakers dadon na sa cooperative ang Sub Filisco, San Vicente Ferrer Service sa to? San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative Sub Filisco. Unya kaning ang ato rong sitwasyon, ang building permit o ang pipila ka mga legal documents mao'y gikinahanglan sa DSUD. Most probably masubmit na ni nato ugma or sa Tuesday. Unya once masubmit na, mo inspeksyon na sila diha para sa pagtan-aw sa atong minimum level of development. Mo nang ato na nang gibungkag diha ang atong gate padong didto nya nagtambak na sa diha, ato nang clearingan sugod na ta sa atong initial nga paghimo sa construction sa Columbari. Salamat kay ninyong nitabang ani, hapit na kita kahuman. Once maisyuhan na ta og pre-selling sa to, license to sell, ato dayong himoon ang pre-selling activities nato. Pakpakan nato ang ni-support sa atong Columbari. Salamat. Salamat sa naghago ug maayo ani. Ako ning gipanghisgutan kay mao ni ang atong kalanon sa matag adlaw, makapalambo sa atong kinabuhi. Pero ang requirements ni Kristo sunda ang superior nato nga mao ang Dios, Supreme Judge, Supreme God. Nya dinhis kalibutan mag-anad-anad ta, mutahod sa ta sa Supreme Court or mutahod tag balaod dinhis yuta. Muna iampo nato ato mga politicians nga kining ila karong sitwasyon nga murag nagkagubot gamay, mo settle unta sa pag-ingon, let us submit to the Supreme Court decision.